Si Jesus mao ang modelo sa kinabuhing Kristohanon. Mao na ang kitang tanan, ang ato yung mission o ang atong challenge mao ang pagbuhat sa mga buhat nga gihimo ni Jesus sa dinhi pa siya sa kalibutan. Gisunod ni sa mga apostoles o sa iyang mga unang disipulo, nya ila ning gitudlo sa ila sang mga successors hangtod karon nga na-establish gyud formally ang simbahan. Nya unsa maning maong buhat, ang buhat sa pag-ayo o sa pagsangyaw sa maayong balita o kining pagpapahawag mga yawa. Gilingay mong tupad ing na nagbuhat ka na bang healing, preaching o exorcism. Ana kadaghanan nato wa kita nagbuhat nga naman tungod kay wa man sad ta maminaw sa Ginoo og unsay ipabuhat. Muna si Samuel nga bata pa gisangpit sa Ginoo, ang gisulti sa pari si Eli katong pari nga iyang giserbisyuhan, ingon siya, musangpit gani siya usab nimo, ing nadayon ania ako Ginoo, mianhi ako aw sulti Ginoo kay maminaw ang imong sulugoon. Nya kita karon kay dagko naman ta, dili naman mo sangpit ang Ginoo nato dito sa atong higdaanan kanunay, kita na mo anhi dinhi sa simbahan. Nya ang atong gianhi dinhi wa ta mo anhi aron ang Ginoo atong pugson nga maminaw nato. Kay usahay gud mo anhi tag simbahan, mo anha ta para karon hapit na sad ang gasugod na bang nobinaryo sa Santo Niño. Daghan na sad kay nang moadtog Santo Niño sa Basilica. Ambot og unsay giadto, kasagaran nato inig adto, gusto ta nga ang Ginoo mo'y maminaw nato. Mura bag baliho nato ang sa titubag nato sa Salmo. Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Lahi man ang ato, inigadto nato sa mga lugar nga naay atong gituhuan nga milagros Ginoo, moingon dayon ta, ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagsulti nimo unsay akong kabubuton. Ana or mas grabe-grabe moingon ta, ania ako Ginoo, mianhi ako aron pabuhaton ka sa akong kabubuton. Ayuha ko nining akong sakit. Wag tanga ning mga yawa sa akong kinabuhi. Hatagi ko kalampusan sa akong mga tumong sa kinabuhi. Makapasar ta ko sa board exam. Makatrabaho ta ko sa gawas nasod. Mabuutan na unta ning akong bana. Kining akong mga anak, mabuutan na unta ni. Kining akong manager, dili na unta ni magsigig pangasaba nako. Kining pare, dili na unta magsigig baligyag slat. I-appeal ba na ninyo? Ang pare sad nga sigig misa, Ginoo, mudaghan unta ang mopalit og slat. Unsa kinsa kay donggos Ginoo ani? Maglibog ang Ginoo ang Ginoo di man gina maglibog kay Almighty man na siya. Pero ang nindot gyud ay kinig yon niya, mianhi ako Ginoo, sana ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Nga isulti dayon sa Ginoo unsay iyang kabubuton. Ako mo na akong usual nga isulti kada buntag. Ania ako Ginoo, mianhi ako, ampo na nako aron pagtuman sa imong kabubuton. Nya kasagaran gyud isulti sa Ginoo, kanaog na kay magmisa na ka. Misa dayon ko. Igabot sa nako sa misa, Ginoo, ni ako sa misa, mianhi ko aron pagtuman sa imong kabubuton. O mao ni ang iwali ha. Ana.
Nya taw-tawran may ngonen i-apil ang slot. Ako sang i-apil. Nya inig sunod na sang adlaw, Ginoo, minus kayo ang halin. Ginoo, ayaw lang og ka-discourage. May nalanang nga ijutay kaysa wa sagdilag jutay basta kanunay. Di ba? Sige lang sa ko. Ano di man ni mamalit ang tanan, Lord? Nga pulos man tan isla na minaw. Siya, wa sad nako sila sugua nga papaliton. Ako ra may gabuot. Tanawag papaliton na anako, di ba mo palit gina. Naay mo kalit lag abot ini. Pader, karon pag ko kapalit. Ako nganong karon pamasag ka ni palit nga kadugay na aning slot. Ay man ka nagpuyo, nara ko des unahan pader. Karon ra gyud ko kapalit kay nakonsensya na gyud ko nako gitandog sa Ginoo. Ana ra sad ko. Salamat Brad. Basig hapit na ka mamatay. Dili ay sa kumusulti ana. Muna nga doon na natay halin. Ingnon inspired ba sa kus Ginoo isulti na ha og pila nay halin kay transparency man na siya. Una sa atong SBF dag para sa kumbinto na natay halin nga 7,253 ka slots. Pakpak. Niya sa atong special slot nga Healing Joy of Santo Niño or HGSN para ni karong atong pista Santo Niño na nasa tayhalin nga 1,031 ka slots. Pakpak yapon. Ang atong HGSN na pay 18,969 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya kanisang SBF Dag or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces na pay 52,747 nga tag 500 pesos per slot. Nya ako ding ipahibalo din nga na usab ang pizza sa atong pista sa Santo Niño dinhi sa atong simbahan kay wa nako makita or wa ma-remind or wa makita dayon sa atong sekretary nga naa di ay atong nadawat nga schedule outside the parish karong 27 nya layo-layo siya tuwa sa Malabuyok. Kani sa kong taga Malabuyok nagmisa ko last year January, nagmisa ko sila ditong pista kanang kapilya dito. Pagka wa pa matingal ito February or first week of February this year or last year, ni anhi na sad kay magpa-schedule na sad karon pitsahan nga tungod kay mura kong naratol og naikog sad ni kalit kong ingon sige okay na ko ana last Saturday of January 2024 nakubuhi pa baka ko ana no pagka November siya pader hapit ng January ana nya wala pa kay taka forsiba nga dugay sa kay kung nakahuna-huna nga ang atong pista din last Saturday sa diay muna ato nang himuon sa first Saturday of February ang atong pista pizza 3 sa Pebrero nya magsugod ta sa atong nobinaryo pizza 25 sa Enero karong 25 maysan matagaan og taas-taas nga higayon ang atong mga sinolog sana competitors labi na sa barangay competition level barangay level nga competition tagaag taas-taas nga higayon sa pag-practice nya sa ato sang mga pag-decorate din para sa Pista Santo Niño di sa kita magdali-dali nya dili sa ta mo lapas dili ba mo sana mo overlap sa nobina sa basilika kay may nang ang gustong mo simba dito labi na inigdayo na yung pista makaadto gyud kay magnobina sa ta dinhi nya dito padong magpista mura magkuan kun sa tawagan na kaning anti-climactic dito mo climax na ang selebrasyon nya kita din ni sugod murag dili kayo nindot no murag blessing in disguise nga permanentiho na lang ni natong first week of February first Saturday of February kay murag nindot kay ning arrangement sa
in relation sa ato yung main celebration nga tuas Basilica. Haron kita din mura kita echo. Mura ba ka na bang kung sa kuan pa na tubig, ripple lang ta. Ripple ba? Di kita maoy main actor. So usan is akong napamalandungan. Nakaroon mga igsoon, itang tanan sama ni Kristo, sama sa mga apostoles, sama ni San Vicente Ferrer, pulos kita gitagaan ni ining mga gahom gikan sa Espiritu Santo nga gihatag ngan hinato, pulos kita gihatagan ni ining gahom sa pag-ayo sa masakiton, sa pagsangyaw sa maayong balita, o sa pagpapahawa sa mga yawa. Naagi na nato kitang tanan, gilingi ay mong tupad. Ina gamito na ni natong atong gahom. Digiin na ba? Nagamiton tanan kay mura wa kay takagamit ba? Pero naana natong gahom, lain-lain lang level. Lain-lain lang ang level ba? Pero naagi na nato tanan. Unsa ra may atong unang buhaton, sama ni Kristo, sama sa mga apostoles, sama sa mga santos nga atong gipang-inthrone canonically sa mga altars nato sa simbahan. Ang una gyung buhaton mao ang makanunayong pag-ampo. Kana bang total surrender to God, constant communication to our God. Mao na si Kristo diri sa atong ebanghelyo, bisag daghan kayong tao, bisag kapoy kay siya, mangita gid siya higayon sa pag-ampo ngadto sa mingaw nga lugar. Kanang doon na kita'y time to pray. Ang nakaapan man gud nato kay time to text, time to video call, time to game, time to surf, pero why time to pray? Ngilingay mong tupad, inakapila ka rosaryo kada adlaw. Kamutan na. Di ba mo ingon na, wapajud ko ka rosaryo. Oh, kasagaran. May laning ato din yung mga suki kay moanhig yung sayos buntag. Kamot kanusaan ni sila muhilom, pero sige yun. May na, nindot kayo. Pero dili man na rosaryo ang pag-ampo. Kanang pag-rosaryo, usa lang na ka-devotional prayer. Pero ang tinuod nga pag-ampo, in addition sa atong devotional prayer, kana yung kaabli sa atong kasing-kasing sa mga pulong sa Ginoo. Abli ba? Dili kay magsigi lang tagdiktar o niya ang atong gusto mao gi atong isultis Ginoo. Dili, abli ta. Kung naa kay cancer ug abli kas Ginoo, moingon ra gyud ka Ginoo, magpakimo o dili. Ana, moingon ding Ginoo, ay lang sa karon, tiangano man karon ra kang gabi ikotob. Oh, di ano? Okay na kayo, ano magasto-gasto pa makang karon na malanday kang gabi. Oh, di kon kayo igo kayo sa kamubutos Ginoo. Pareha niya ka atong nangamatay nga akong nailhan nga nagdialysis pagkabuntag. Niya namatay day pagkagabi. Di gasto kay to, giyaplan tong gipalit og slot, di wa na. Ka benepisyo na to kay wa naman sa to magamit kay namatay man siya pagkagabi. Oh, doon na siya nagpa-bypass dire. Nus aman ang bypass karon hapon pa der, hilogi lang sa ko kay ingomang doktor nga basi makagawas na ko mga 3 days after. Di man kuno kay ni major bypass. Kung sa di major bypass man na pagkahuman dayon the following day ingon dayon ang anak pa der, wa nas mama, naku tanawa. No, di ba? Wa magani siguro karon ga simba mo dinhi. Nya moingon ko palit mo slot ha sa di pa mo mouli. Ayaw kay ipalit pa ni nakog tambal. Nya mabanggaan ra di kagabal-habal di unahan. Ug maminaw kas Ginoo, moingon ang Ginoo, ipalit nag slot. Di ni palit ni adto kas opisina. Igog yung niagi ang habal-habal nga mobangga unta nimo. Nya nadugay maglista ang OR. Mo to nagdaan na kas OR. Dito sa unahan na crash ang habal-habal. Ug diagi pa ka, wa pa ka mohapit og palit og slot, igo unta ka ato. Di ba tayo joke lang na ang mga kuangkuan ko, istorya ka, hasta ka na pa der, mahibaw-an na to. Yes.
Hibawaan magini mo kanus ang maglinom. Hibawaan magini mo kanus ang bagyo. Kung maminaw lang itas Ginoo, pero kuwang man tas pagpaminaw. Mao na si Samuel mitubo isip matud pa diri way nagmakulang sa iyang gipanulti. Ang tanan gyud nagibuhat sa Ginoo iya gyud nasabtan ngano man maayo na kay siyang maminaw sa Ginoo. Ang Ginoo mga igsoon kanunay ginang musulti nato. Nya unsa may makapapahawa siyawa kaning duha kanato kagahom ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo sa iyang ebanghelyo ug ang pagbuhat sa iyang kabubuton. Naa ganita ning duha ang pagsangyaw sa iyang pulong ug pagbuhat sa iyang kabubuton way yawa nga mobarog sa atong atubangan. Kana ding kaaway yawa man na giyawaan man na unsa may pulong sa Ginoo higugmaa imong kaaway. Kung imo nang ingnon siyang I love you unya unsa pagipulong sa Ginoo pakana ang gigutom imong kaaway imong gipakaon mangaway pa to nimo. Tubag. Nya nagmasakiton siya ikay ni gasto dito sa ospital mangaway pa na nimo o di waktang ang yawa. Unya kay ikaw wa man ka maminaw sa Ginoo niingon man ko mirisi gigabaan na ng panuway gigabaan mirisi siya wa ra ba ikabayan mahiraoy bay rasta mamatay naara ba kay kwarta unsa man tabangin ako'y mutabang siya nagsigdaot ako mutabang ko niyabag ka diha tiwasan ko ng panuwayan na adi mo sabot ang yawa di ba pero gasto moingon din tong imong kaaway kinsa man din nibayad sa ICU sa sikuan Brad Luloy. Namang gibayran man niya nga napamantay kaso niya ato man na siyang gikiha. Yan siya nga haluoy siya nimo kay wa kita ikabayad. Na human na to nya ingon siya nga di lang kuno kapasultihan pero ako lagi ning gisulti muhilak rin tog maayo. Nya igawas ato. Brad, mag-Brad na to ba di na to ingon animal ka Brad. Salamat kaayo ha. Ako lang niya kang bayran kung makakwarta ko niya mutibag sa Texas Brad Loloy ay nalang nagunahon na asis kay Ginoo may nagsugo ato Ginoo sa tingali mo bayad ana love you wa na atras ang kaso wa na absuelto naman unsay titawagan na kanang dismiss di wa na mag-away. Unyag buhato na ni Putin nga tong Zelensky. Brad, sige maning gubat Brad, iundang ko na ni. Kay nakaamgo ko nga luoy kayo nga atong katawhan. Ingon sad si Zelensky nga tong Putin, sorry kayo Brad ha. Ka sukol-sukol sa kunimo, bitaw daghan na kayo nangamatay sa atong mga igsoon. Ato ning hunongon sa mag-abot ta Brad. Adto ta sa kuan United Nation atong i-declare dito nga peace na ta. Sus, pakpak na tibo kalibutan. Yes, salamat kayo mo deklarar sang taga Hamas nga oy kanang Israel sorry kayo ha nga daghan kay migipatay niya daghan naman kay nang matay diri magsabot-sabot ka ta unsaon ay nangamatay naman ning atong kuan mura magniingon ang among Ginoo diri nga hunungan na kay usara na ang kinabuhi inyong gipatay inyo ra sa nang igsuon magsabot-sabot dayon maminaw sa Ginoo maghigugma magpasaylo mamakpak ang tibok kalibutan di ba labi na gyud mo ingon mo ron tanan nga naminaw mamalit na katag slato di na lang nito dugay-dugayon sus pakpak day Padersiano 179,000 ang atong subscriber sa YouTube lang daan subscriber na 179 mamalit og slat tagsa ka slat asos pagsunod simana puno na sa slat nindog lang ta